Nasikop ang usa ka ulitaw sa bypass operation sa MDEO Consolacion Municipal Police Station ug PDEA 7 personnel nga gipahigayon sa Barangay Saksa, Consolacion, Cebu. Giila sa kapulisan ang lalaki nga nadakpan mao si Rene Agbay Morante, 52 anyos ulitaw, residente sa maong lugar. Nasakmitan og 17 ka pakiti sa gituhuang shabu nga gibanabanang motimbang og 25 gramos nga may SDP value nga 170,000 ka pesos og na-recover usab sa otoridad ang bypass money nga 1,000 ka pesos og gituhuang halin sa illegal nga drugas nga 1,000 ka pesos. Kasong paghupot og pagpayuhot sa illegal nga drugas ang giatubang sa suspetsado. Samtang ang kapulisan sa lungsod sa Consolacion padayon pang mipalaom sa ilang investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.